Ha! Ha! Good morning! Ha! Umudashita ne. Hi guys, welcome to Chaosuyama. Palitag ticket guys. Sakay tayo na guys, aki ay. So, irite. Go, go! Go, go! Tanoshite. Mama mo? Wachata. Sila ipagko diri guys ay mga drawing. Ay. Kay kuan man kanang under construction. Na ay. Modo nilang buhat karon guys. Modo ning na mga drawing diyan ay murag labat baka nang puti ay. Sa una kay wa man gud ni, pagkalinaw mo sa una. So tani guys ha. Tiger. Yung pukawon ng tiger guys. Na ay nangatog man sila. Uy, wa man sila ni mata. Ay, natug. Dito po tayo ang tiger. Ah, ugoy tiro yung papa. Ito, ning lihok ang kawan ay tiger. Uy, de. Uy, de. Guys, ang cute ka. Jo ay nangihi. May unggoy dito guys ay nagpungko ay. Tulo dahil sila kabuok guys. Isa, duha, tulo. Ala, nangihi. Ilang ni maklaro sa kamera. Diyan na po yung mga ista diri ay. Akan kirimini ko? Ito dito ay. Na ista. Ay, ningdagan. Aki. Akong suko ite, uwi na ite. Tanawa guys ang giraffe, tas kajug liog. Hay! Hay! Induta diri uy. Ay daghang tao guys. Ay, kuan ka buok tulo. Tulo ka giraffe. Mo na nga diri guys, naganod sa Chaosuyama Zoo. Ka-cute uy. Akang mite kita yo, mite akang kita yo. Wow. Tapay nagkaon. Tapay. Hey. Mabot ba ang liog diri atong ko ano? Kamera ba? Na turtle dito guys ay. Ana, mitsi. Diyan na pi unggoy dito ay. Tulo ka buog. Diyan na pi mga isda dira ay. Naog, ning naog. Ning naog. Nagtugtog na sila. Uy, init mong gudpod. Pahuway na sila baka init. Isa ay nagtikuko ang tiil. Naog na ta guys. Balik na ta guys. Aki gusto mo adus ubos. Nandito sa kuan diri eh. Klima. Bugnaw ba nga way init. Nadjug tao diri guys, daghan mga naglaag ang parking kay puno. Monorail ga eh. Nay bambu diri ay. Bambu. Bambu. Koko kiri papa. Nindot ka sa diri ay. Aruke, aruke. Naitindahan dito ay. Tadi na na? Aruke. Iya, note yo. Daijoubu. Do? Naikabajo diri guys ay. Ay.
Kutskete. Nandi hagustiru papa kiu hagustiru. Guys, ang kani daw guys kay Lucky. Kani daw Badji. Inja kani daw si Ja kay ganahan kuno ni Ani. Pero kani si Jadi daw ganahan Ani. Na ilang love story nila ay. Hi Tiyo. Unggoy ko andiri guys ay. Di ko ganahan anak kay mahadlok ko kay murag manusok ang balhibo ba. Ay. Daghan ka tao guys. Aki ay ning gawas na. Ito na pataglain. Dako ka adzong ko ang turtle. Wow, ipay. Ipay akang okay da. Tiro yo akang kawai di sho. Kawai di sho. Oh, dekai ni. Oh, kichatta. Dekai. Kan ka adyo si Jag guys. 11 sila ka buo kana is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napu ka buok turtle diri ay. Dapat diri guys ay ito apa mga buhi abi ko mga patay. Kawai. Papa ko rin dyan buko daw mo no? Hala daghanan nila oy. So. Dapat diri guys ay. Ay. Di mo klaro. Na tulo plus isa pa ay. Alima. Diri kay 5 pud. Daghana ani oy. So una mahadlok pa ni sa kiyo ani ay karon kasi ginagbalik. So napuday mga ang mga kuan guys turtle nila kanay si Ase, kanay si Ginky. Kan pa ko ni daddy papa. それは夢夜。夢夜。ドリームナイト。 Dream night niya kani kay Gakeng. Nay mangan ay ka-cute ani nila oy. Hindi naman hinon mo hawa si Akio diri. Nakigistorya pa sa bang bata. Ako, 保育園にもいるの？いる？保育園。保育園にいるの？本当に？つけて。Napak po diri guys ay. Wow! 起きてるじゃん。すごいいい匂いだね。Kusay! Bawa po diri ay. Kusay! Kandri guys ay aquarium. Aquarium. Fishes. Parrot! Hey, hey! Good morning! Hey, hey! Nay mga unggoy di guys, daghan. Ay, daghanag mga unggoy ay. Asundira ni akong. Ay, ito nagkurapit-kurapit pang isa ay. Ah! Nagkuhan pa, nag-slide-slide. Papa, subiri na istira. Ah! Kaway! Kaway yung papa! Ka-cute! Akong miti, subiri na istira yun. Kawai! Tapos ay. Kuya po lang mga unggoy diri ay kay na-play kang. Hala! Ukot sa ta! Mama, あっちにでかいの。Wah. Kuwayo papa. Kuwayo papa. Ah, wild pig. あ、なんか食べてる。 Papa, wild pig dayo. Ano wild no buta dyan eh. Hanggang pati papa. Guys, nadiri orangutan guys. Kakita na ba mong orangutan? Naghingutuwa sila ay. Di ay. Okay say. Tapos naglakaw. Hey, hey! Hey! Hi! Hi! Hi!
Cute eh. Nagkaon siya. Ay lang bay ay. Sa tagas kasi ako gusto mo palit. Sure. Ah? So giwa na ni? 今度ゾウさん見るぞ。 Iro yo. Tao. Wah. Kita. Wah, okay. Sudah nih, dako kaju. Kita agak. Hah? Kan kayak mga bata diri guys. Ay. Rete. Ito na sa kiri dito sa taas guys. Zaman to ganyan po sa kiri kay mo follow ra sa line ba. Kaya nagline mo gud ng mga bata dira. Go go. Wow! Tanashi? Monorail. Palit sa tag-ticket diri guys para makasakay tawag monorail. Narito ay. Woo! Ikura? 100 yen na ni guys. Sakay tani guys. Sakyo ay. Watash de, chiquito. So. Yo. Ikayo. Mo na ang view diri sa Lutso na to guys, ay datagikan. Sa mo na ang view dito sa Tubangan. Hi. Papa tati. Ay, padong to sa ubos guys. Ang view ay nindot ka sa view sa ubos. Dira man tata mag-park ko. Si Papa kay lahi man ang isang giparkan. Mo nang pabaliktad na laman ting sa kayog monorail. Akang do. Do akang. Uy, wakiri yo Papa. Kapit na tamo abot. Kang gusto ko shitsuko yo. Tayo. Abot na ta. Diri pud guys kay mga train. Kani ay bago ni guys ay. Mo na nga guys diri nga zoo, Sausuyama Zoo. Bago ni diri nga part ay. Kadto dito kay dugay na na. Tabian ka sa QI. Mami, sigoy na ani guys. Baka nang pagbuhat ganila ani. Kuti man gud kadto ni buhatan. Ay. Nagdagandagan ang train ay. Unsa diri guys kay mga pit battles ni guys ay mga battles dagi butangan og series DIY. Museum. Mga butterfly. Klase-klaseng mga butterfly. Insect museum.
Ay, ka-cute. Sama nih nga bukog. Ay. Bukog ani. Ni papa. Dinosaur. Na ang chimpanzee ay nagkaon og watermelon. Ay, cute ka to ay. Ano na hadlok? Go, go! Woo! Yun. Go, go! Iya. Hai teh. Kete. Kete date. Kagingkin lagi, oi. Mukat-kat sa kayo diri guys. Ay, naibuho diri ay. Kete. Kawaii ni. Kete ne. Narande ne. Zunbang dakara ne. Wakata. Sa kayo diri guys. Diri ito magpaabot. Akang kukuli matiro yo. Koko mama matiro yo. Ah, sugoi jang. Gambatte. Gambatte. Daijoubu akang. Nahadlok siya Kyo. パパのお尻が入らない。そう、パパはでっかいから。Oh, hii. Ato tas abos magpaabot guys. Papawata si Soko matiri. Wow! Go akang, go go go. Woo! Trita. Lingaw ka sa mga batay nani nga kuanoy zo, oy daghan ka kaduaan ba, daghan ka mga animals, makaila sila sa mga animals. Diyan na po'y waiting si diri ay si Papa gikapoy na. Hadlok ano? Wakata. Inintiri sila ang mga sakyo ay. Ginoo ko. Go, go. Go, go. Wah. Ari mo, kuha ko na yun, Papa. Nakadaki ko ay. Muna gikat-kata naman niya Kyo guys. Diya sa sud kay pwede magud mo sud ja. Mulusot diri ba na ay. Inja hadlok lang sa sud kay ngit-ngit inja way hangin. Oh, daijoubu jang. Hitori didikta jang kang. Go!
Watay ako. Naput sa kiyoy. Papa, kiyoy tayo, Papa. Ang kits-kit ne? Diki na yo. Alas, may mama to papasok ko matiro pala. Okay? Ba. Mama. Jika yang bapak hikay. Mijika yo, mama. Jika yung bapak. Jika. Dali na ko. Ginusara, di na mo undang. Hangat ta oy. Ay, wagi hangat ay wagi kapoy. Hangat kadyo guys. Lahira kadyo ang atong power ba kung bata. Ang bata kay murag di mahuntan og energy. Sure ta dire guys ay. Dire. Ay, aking camera mite. Nara tong mga picture ay. Okay. Kore kang. Sorry guys papa. Dara tong picture. Ritas pikas agi guys kay musakay na laman tagbas kay kapunas pa pag nilakaw kung musakay man gud tagbalik sa monorail. Maglakaw gahapon tayo ning kabot sa ibabaw. Si papa gikapoy naman so diri na laman tan-anan ta ang monorail ay ning balik na unta. Good na ta musakay balik ana. Gikapoy na ay. Nami diri guys ay nagpaabot sa bus. Mo ni ang bus station diri. Ari ang bus diri ay. To na ang monorail guys ning balik na. Kita nata diri ay nagpaabot sa bus. Anang bus guys, atong gipaabot. Masakay na ta. Sakay na ta. Sakay na ta. Sakay na ta. Kami ray pasahero. Wala yung pasahero ay. Sige, ay nanggunit pa. Tagikan guys ay sa giraffe. Balik na ta guys. Balik na ta. Hi. Balik na guys. Ito dire. Atong gisagdan nga ba. Sinata mo balik pag sakay. Kaya ito na ta parking. Kaya ito na ta sakdanan. Ay, klaro ni Sakiyo. Ay, gusto na mo sakay sa monorail. Tanawa guys. Tanawa si Kuruma. Ay, tanawa guys. Thomas likod ng tanaw. Bye-bye. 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 Sleeping Beauty. Yang among traveler. Padong nga tauli guys. Diri day guys. Kaya day pwede makaagi diri guys. Ang walay ETC card. Nag-stop ta diri guys kay mo palit sa Tagraman. Papa inay ba? Ano itong gi-order diri guys? Nice, suba og sauce. Vanilla so. Wow, wow. Ooh. やってるよね。 Hi guys! Namata ng atong Sleeping Beauty. Padong na po ta sa laing destination. Kaya nag-request na po na mong palangga. Ablihan ko na akiyo ang puntahan na siradaan namin guys. Kaya 5 na. Nantay mga kuan diri ay aeroplano ay. Kaya gusto mo kita sa akiyo mga inani ba na ay. Wala
wala na. Close naman ang door. No entry na. Kay time is up. Ngadto na naman dagla yung lugar na pod guys. Kay para mahatag laman yung gusto ni Akio ba. Alas 5 raman gunita man diri guys. Insawa man gudwa siguro yung mga tao nga ni Aliba. Maong masadyo sila nag-close. Napamantay mga 8 minutes before 5. Nag-close na sila kaya siguro tao. So mangita na naman taglain. Kasi Akio sige mag-ingas ng papa nga gusto mo makakita og steam train ba. Nani? Nani aka? Anazai suru. Oka no isuiro mi de. Mo ni sa Akio kay jang papa ko mun sa isulti kay mutuman man. Agdi. Among giagian guys ay forest. Hadlog adto ni diri basta gabi na mong biyahe ba. To na sila Akio guys. Wala ko ning gawas ug apil kay tugnaw. Naratasag dyan na nagpaabot. Wala sila na dito naglakaw-lakaw. Kay mo nagipangitan ni Akio ganina pa. Nakaagi naman po bigina na isa. Kay naman naman sigasa. Inda kay natuog man si Dan. Way parking space ba. Muning lahos na naman. Wala naman po naman sa pukawa. Diya pag mata kay nakahinamdam naman po siya. Inga naman po silang papang gusto sa makita steam train. Muna, niyani na pod mi, nangita na pod mi steam train. Nangyari na, mutan awra si Jumbo, ang sakay ganahan ni Jana, nga malingaw mo si Jana. Di na pod ka sa stumas, kana na pod diyang ikahiligan. Padung na sila balik guys. Abi ko padung na balik, wapa man di ay. Di laman na pwede pasidlan guys, kaya naman guilapat na ay. Di pwede makasud. Inja di pod pwede magkikap-hikap. Tuwa na pod sila guys ay. Naming gotahan kasi Akio nagpapalit na po og CD. So, that's it for our video guys. Ang tanalinga mo sinso mga nakita nga laaganan diri sa Japan. Ang tanmurag na feel po ninyo ba nga mura po mo nilaag diri sa Japan. So, thank you for watching guys. Salamat sa pag-uban namo. Kung wala pa mo nakasubscribe, please like, share, and subscribe. And always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone!